Juan Kapitulo 6. Human niini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban ang iyang mga tinun-an ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya, mitan-aw si Jesus sa palibot niya, ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, Bisan pag mopalit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining daghang tao? Si Jesus miingon kanila, Palingkura ang mga tao. may daghang sagbot nga nanubo niadtong dapita. Busa, nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios, o giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, Hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada, kagikaon sa mga tao. Og nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, Sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya, og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan.